Sunod-sunod nga pagpanuli sa pipila ka mga establishmentos na kwento sa Mandaue, giimbestigahan na sa kapulisan. May gitumbok na mga suspitsado nga matod pa sakop sa local robbery group. Ano ang report ni Nico Serino? Mipatawag og staff conference kaganihang buntag si Mandaue City Police Director Julian Entoma. Usa sa nahisgutan ang kabahin sa mga pagpanulis nga nahitabo karong bag-o sa Dakbayan. Sabado sa gabii, nabiktima kining spa sa Barangay Banilad sa mga tawo nga nagmotorsiklo apan pag-abot dayon panion og armas. 5,000 nga cash ug mga cellphones ang nakuha. Kaganihang kadlawon, laing spa ug massage parlor na sab ang nabiktima sa may Barangay Ibabaw Estancia. Susama gihapon ang modus sa nagpakaron ingnon nga customer dayon deklara og tulis. Duda sa kapulisan, susama ra ang responsable sa nahitabo, lakip na ang uban nga mga tulis sa miaging semana nga nibiktima sab og duha ka ngoyong business. May natumbok na nga suspitsado ang Mandaue Police ug ila kining gisundan. Matod ni Colonel Julian Entoma nga nakalaya sila sa bilangguan. Gihulagway sila nga sakop sa local robbery group ang mga suspitsado. Drugs man ang kaso, din nakinabang sa plea bargain, and then mo siguro, mahadlok siguro sila nga mo kuan mo na og drogas, tira, diya sila og robbery. Manila haron nga dili sa sila mo baligya og drogas kay can be makancel tong ilahang pagano niya, pagabilon niya sa yung parole or provision. Gitataw ni Entoma ang kaimportante sa mga CCTV sa mga establishmento. Nakatabang kay dako ang mga CCTVs. Mao nay kapan sa mga establishment nga dunay CCTVs kay among ma-identify. Hopefully makakuan mi ani din na amorong kuan na nga at least madakpan na mo ni. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.